Salamat pa more. Kaya sa man ta kanong. Uy, dakpon ta. Uy, upat ka ko. Ulod. Saboy. Saboy. Kuan? Asa man Miguel? Jenny Rose! Rose? Jen! Jenny Rose! Bes! Mamista mi Bes! Bes! Mamista na Bes! Magilis na Bes! Mamista na! Kaya Bes! Mamista mi Bes! Makuyog ta! Ha? O lagi! Mga ito lagi ta! Ano na po? Hi guys. Wi asa day tapad. Dara mamista, hi. Bes. Hi. Wi tala na lagi kuno kay gawa Asa ta? kaon. Asa day. Asa dapit? Sila kami. Ninang bayan ko. Oo. Huy ako. Ako mukuyog ko nga wa ko an batara. Asa na daw? Hi sir. Good afternoon sir. Wait, lang mo kuyog ko dalaga. Tanang ita. So guys, manapat namin. Ina siya sa iyan anak. Nasaan ka? Na mami saan ka pupunta? Dalhin mo na lang si ano. Ay may dahan tahan. Ha? So guys, manapat mi. Bilisan nyo. Wala mo kasi. Dili ta ka. Dili ta ka saban. Dili ta. Mag-TikTok ra ba dahil sa ta? At may TikTok. Alam sa TikTok. Sige. Oy namay signal di oh. Oh, sige sige sige. Ay namay TikTok ka na sila ang rooftop man ha. Asa may rooftop? Uy, nindot kayo ang viewan na guys. Kaysa mag-selfie sa tabi. Asa bigan ning pula nawala. May sabi. Hala, agbag na ako. Nabilin to dito akong haplas. Hasta agkuan. Hala, nabilin akong bag. Matag na ba to? Pero nice kayo view diri, best. Dari nang dahil mag-tiktok sa inyong karsada, best. Nagumagkuan. May pagadatag tripod. Wala magsigawan magmas. Oy, Ay magmas ta. dili magmas. Merong mga taong hindi natin kilala dyan. Kailangan magmas tayo. Tara. Para magmas. Mukha, uy. So, Ang kanan sa ambience diri usa ni. alin na kayo mag videohan. Hoy, kaog daghan. Kaog daghan ni kaon. Kaon. Karon kumbiyaan. Aw. Kusgan. Tungag tuig na ka diha sa lamisa. Ana Ros, tungag tuig na ka diha. Ah, nangingiki ng uban. Nangingiki ng uban. Busog na sila. Pista dong. Punguso ni mo dong wa ko nimo sampita. Permirong balay. Guys, permirong balay. Grab. So, asa naman pud mo? Next, second
balay. Si Kanron. Bakit? Ayun, ay mga kontrata. Hala, ulala, hala, hala. Ikaduhang balay na ni mga hangal. Ikaduhang balay. Kanang mamista tabaw, maningkamot yung tang makakaon. Paita ka, asa ko niya. Tabang Lord, puslanan, wala yung ko'y kaon. Maningkamot kami tabaw. Usakan mo siya sa taas, ginoo ko ha. Sige. Uy, magdulog, pinili na. Salaka mo hanggang mo. Bubog. Hoy, ginoo ko. Magkapanista man po lagi. Uy, duwa ka kisra ba'y nahurot anak. Uy, Matatak yung ka diya anak mo. Uy, duha na kakis nahurot anak. Kadaog, hoy. Kadaog, hoy. Lagi dos papa. Dawat naman daw. Oh, kini. Oh, dadali na lagi rin. Unang palod pa ko. Ano na na? Balayon siya. Bayad. Siya pa rin hindi ha. Jen, karon na sila. Karon na. Dali ko kayo. Hoy, nakita ang kwan. Uy, patay mabalik, di ba? Sige na ba yan? Tagang dyan yan itong Ano, nakainom na to, te? Oh, batakis. biskot, makala. Hoy, dili man na koy Meng. Dili man na koy ko kaya ani. Kaya video. Ako na ako. Ayaw ko chance ba? Oy, naguros din taon siya. Hoy, dindray, dindray, abino ka be. Hoy. Hoy, ayaw ko kayo. Hoy, dili. Hoy, ang dili makasaka walay kaon. Hoy, gasay sa. Asay hatkan, hoy. Nice. Abay dapat. Ay, hindi ko na ako. Hindi ko ka na ako sa lawan. Ano ko na? Kamot niya kay tawad na. Padaan din ha, kay slide na dito. Uy, gumawa ko ni. Asa ka na? Oh, sige. Sige, anak yo. Ako te. Abay, nilagin ko mabalang mo sa akin. Wala ko sa kaasas kini. Dito pa sa kaasas. Kuyog. Ano sa akin? Kuyog ate. Kuyog ate. Kada, ang kinalamihan kay kaasi. Ate! Kana, ubiya man ba rin mama din ako? Ate! Kailan mo rin mama ba rin? Dunya Faustina. Ay, ate! Rosario tara si Dunya. Ayan! Makainom mo rin wala. Uy, nalagi kay yabas mo, bes. Pwede mga kat, bes. Uy, pugat kat. Ay, mo sa kung sanay ka. Hi! Baptista! Hi! Donya Ruina! Yami mo tabong ron ha. Kapag kaulo ko diyan. Kapag mo, buwang ka. Hi, Baptista! Ina, ang dami midya kay mo tabong me. Anjon! Hi! Hi! Ito na kayo makaon ta, huy! Ito na kayo makaon ta! Ay, mangaon ka na gaon. Hala, ganang May naman ka mo. Sige, pwede mong talagay bayabas. Maria! Ay, iba mo, hindi mo kagap. Wala nang mga tao ko nyo kung di pa problema mo pasaka. Dali na, Bel!
Basta ako may bawan bis kay kuan ra katong sinuara ka. No, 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 no. Uy, Maria, pangako sa mo ba? Karon ra kay. Meron na. Awan, sige, pampi. O sige, TikTok. Imong kuya pampi, gitapan. Naghaharam niya nga dito. Nagtisok. Ayaw, ahoy. Sige, warranty. Sige, waran. Bulo ka, warranty. Kaon ba kuron may? Sige na, musayaw na mo. Gani sa ka. Sabi, katubang ana ba? Siya unahan isip sa cellphone sa Hoy, kamay! So, si Kanbalay na pud ni. Babay! Yo! May pista yo, hubog ko yo. Hubog ko. Happy Hubog ko. Pisto! Hubog na yo. Yo, hubog. Yawag, managway ka! Dili ko na lang ka! Kulingawon. Ay na, Maria ka! Ano ba Kaya rin? na. O, sige lang. Pay na. Sampay na. Hindi naman nagluto. Tama na kayo. Oh! Ako ganahan si Mike. Uy, si Budweiser. Nabala ka sila. Itaptas na ako ng Rose Linson. Kung saan ang yun mo, guys? Da! Lagot yung kanyang labak ka? Na. Si Kenny din. Tingnan mo ko kung lagot na yung buwan eh. Duro ka tao. Oy, grabe naman ang isulod. Oy, ay kuan. Asa ka tong karton nga niyon nga wala bawal balot kay ginagma. Inuang naman ang inyong Hoy! Na! Bawal balot kay ginagmay rataron. Bawal balot kay ginagmay rang hikay. Guys, na-stranded na ning mga manapatay. Sige na. Kaya na-stranded na ning ala grabe. Sila na pa oras sila misa hoy. Nagulan na. Nagulan na. Ha? Dili po tayo ulan. Madato. Pangundang na daw mo. Sige, kaya ilintis. 虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと